ko. Yung isang motoy ako, bel, ako na i-video. Kaya di ka naman ito. Si, oh, si Evis, ako itong amigang, ako si yung classmate. Si Evis, ah, ako pa siya mag-dinero ang nip. Ako kapas. Ang bot na lang, wala. Ang bot na lang. Ang kung makaluhod ang mga bautismo ha, kung makaluhod ka, manluhod ka, sibog lang tagamay na to, ang katong mga bautismohan, manluhod ang tanan, sibog lang tagjuta na ron ang space. Ang mga kaigsunan na tumatang awa ay among apil sa luhod. Mabuhan lang ang maluhod. Okay, magtanak ka mga batang. Diyos na gamhanan, among amahan, ikaw ang among gila na makagatahong sa tanan, apan ikaw mapuamuron o mahigugmaon among amahan. Niining atak na sa kahaponon, tiningog ang pagdala namo sa among tingog sa pagdaig o pagsimba kanimo. Dahil sa makausapan, nakita namo ang kadaugan sa imong grasya. Nahibalo kami na kining imong mga anak na nidawat kanimo karon pinagi sa santos na bautismo. Miagi sa mga patigdisog, batok sa mga pagpugong sa imong kaaway. Nga ang kabugot ko niya mauramang ang ilang pagkalaglag apan gitugutan nila na ikaw mudaog sa ilang kinabuhi kasing-kasing. Ang ilang desisyon sa pagsunod kanimo, among balik diyan kanimo ang pagdayat o pagpasalamat. Ang among dipangayo karun, nasamtang kami ingon ng mga ministro sa Ebanghilyo, mag-aisas among matamot sa ibabaw sa ulo ng imong mga anak. Nga bukon sa diyan kanila ang gahong sa balang espiritu, magligon kanila sa ilang bagong pagtuo o bagong kinabuhi, nga bisan pa sa mga paglutos, bisan sa mga paghulga o pagdiay-diay sa mga taong wala nakasabot sa ilang nasabtan o wala makapatalinghog sa ilang napatalinghogan. Imo gihapon silang hatagag kahigayunan nga mudaog, makabarog, nga dili mapukan, kundi sa kalipon sa ilang pagbarog, may mga katawhan nga naglibot kanila, tingali mga sakop sa ilang panimalay, nga maikag unya sa pagsusi sa kamaturan nga ilang gidawat, kung sa paglaon na ilang gihambin. Among giampo amahan ang imong pagpanalangin sa tagsa-tagsa sa ilang makinabuhi, apan giampo sa namo ang mga panimalay na ilang girepresentahan. Tingali sa imong atubangan karon ani ay mga asawa, kansang mga bana wala pa mo disider. Igali adunay mga anak, kansang mga ginikanan wala pa magkabana sa paghimong desisyon. Apan hinaot unta nga ang matag-usa ng imong mga anak, gamito nimo ingon nga positibo ng impluensya ngadto sa nanaglibot kanila. Ilang mga suod sa kinabuhi, ilang sakop sa panimalay, ilang mga higalag mga silingan na sila mahimong tinuod nga kahayag nga magadanag sa kahayag sa Ebanghilyo ngadto sa nan nga mailalom sa ilang impluensya. Isulat karon amahan pinaagi sa imong mga manulunda nga nakakita ni ining atalanaon. Isulat ang ilang mga basahon sa langit aron kahinumduman nga ni anang adlaw sa imong pagpadayag kining imong mga anak lakip kanamo nga nakigduyog kanila karon sa ilang bautismo. Mahilakip kaming tanan sa katawhan nga imong dalhon dito sa puloy-anan sa mga linuwas ang gingharian sa langit. Among giampo nga kini nga talan-aon dili namo mahikalimtan, mahimo kining halandumon ang matag-usa ng imong mga anak na hinahanglan kanimo kung sa ayaw sila pasagdi. Sa kabahin sa ilang mga magulang sa pagtuo ang mga kaigsuunan, hinaot nga dili nila pasagdan kining ilang mga bagong manghod sa pag-alagad. Nga sa panahon nga sila nang hinahanglan pag-agak ilang agakon, nga sa panahon nga sila nang hinahanglan nga dunay mutabang kanila sa panahon sa mga paglutos, sila magapalikon ng imong mga anak pinaagi sa ilang espirituhanon na responsibilidad sa paggalam sa mga bagos pagtuo. Hiusaha kaming tanan diha sa imong panalangin o ihatag ka namo ang mapilanayon ng kakugi sa pagduso sa imong buluhaton.
gikan karon hangtod ni anang imong adlaw nga gisaad nga imo kaming balikon ninyo taa. Tabangi kami nga ang mahimong prioridad sa among kinabuhi ang pag-apil sa imong buhat, ang pagtawag sa uban imong karmirong wapas sa sulod sa imong turil. Salamat amahan sa imong pagdawat ng imong mga anak karon diha sa imong panimalay, diha sa imong gingharian. Gidayag na mo ikaw tungod ni ini. Among giampo kining tanan tungod og alang sa gahom sa among makagagahom nga Dios Amahan, Anak ug Espiritu. Amen.